Maayong gabi mga higala ug mga igsoon na usab kita kini ang inyong nga tuang nga programa sa TV Apologia nga gipasugdan sa Lay Catholic Apologist International sa ngalan sa tong pari Reverendo Padre Timothy Pfeiffer sa Society of Saint Pius X kini inyong ubos nga alagad ug suspagtong Katoliko Sir RJ Seno. Ako makig-uban kaninyo sa hamubo nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa ato ang gitawag og pagtuo nga Katolika. So ato kini nga sugdan ang ato ang hamubo nga programa pinaagi sa pag-ampo. Kitang tanan palihog sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo langit nun, salamat kay Ginoo sa panahon nga gihatag nimo kanamo niining maong nga kagabihion nga diin na gasa nimo kanamo. Unta Ginoo kining mo kagabion imong tang ipadala imong balang espiritu aron mo ay magtultol sa mga nahuna ug kasing-kasing aron ang matag pulong nga magagawa sa mong baba kini nagikan gayud sa imo nga kabubuton. O Ginoo panalangini ug ubani ang mga tawo nga nanimati niining maong programa unta imong ibubo kanila ang grasya sa pagdawat sa mga kamatuoran ug pagsabot sa mga kamatuoran nga imong gitudlo diha sa imong simbahan. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo ug sa panabang sa among langit ng Inang Santa Maria. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga bidangop kanimo, ug ang tanang mga wala bidangop kanimo, ilabi na ang mga mason among itugyan nganha kanimo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So welcome again sa tuang programa sa TV Apologia nga gipasugdahan sa Lay Catholic Apologist International. Unya uban ko ninyo sa hamubo nga gitawag og higayon ug panahon aron mag-iskot-iskot na usab kita sa mga butang nga may kalambigitan sa atong nga pagtuo nga Katolika. So mayong gabi is mga tanang mga kaigsuonan nga nimati nimong programa from Luzon, Visayas and Mindanao ug sa tanang mga Katolikong mga Bisaya nga naa karon sa nagkadaiyang gitawag og mga lugar nga tawag anang kung asa man sila karon nagtrabaho or tawag ining nagpuyo. Maayong gabi kaninyo. Ilabi na sa mga kaubanan sa Lay Catholic Apologist International. Lang ha ako anang tawag anang gi-share pod sa uban nga tawag ining group kining ato ang gitawag og programa kay kini gud nga ato ang program karon is wala ta naka-live sa ato ang kuan, wala ta naka-live sa ato ang kining gitawag og YouTube channel kay nag-reapply na pud ko sa tawag ining AdSense. So as per information nga gihatag sa ato is ang nahitabo kay kuan kanang tawag ining kinahanglan daw nga naay 3 days nga kanang dili daw ko mahimo og tawag anang live streaming gamit ang ako ang YouTube channel. So mo na hinungdan nga wala ta nakahimo sa tawag anang sa tuang YouTube channel nga dito ta mag himo sa ato ang gitawag og live streaming. Okay, so maayong gabi kaninyong tanan. Ilabi na sa tuang mga kaigsuonan nga naghatag kanato kanunay og dakong suporta nini imong programa pinaagi sa ilahang pagtabang morally, tawag anang spiritually, pinapagis pag-ampo sa Dios para namo niya pagkahuman katong financially nga nagsuporta nato. Thank you kayo, especially Sir Jatlu, Mr. and Mrs. Julius Bisayan family, Mr. and Mrs. Oridan family sa Digos, Ma'am Eden Ayo and Ma'am Riba Milabat and also Ma'am Maria Gina Paras. Thank you kayo sa inyo nga makanunayong suporta mga madam and gitawag og mga sirs. Nya maayong gabi kang Sir Edison Dimigilio, maayong gabi ni mo din na sir ug maayong pagpamati sa atong gitawag og programa. So kini karong gabi una sa kuan ang giingon is wala ta naka-live stream sa ato ang tawag ining program. Kay lagi ang ato ang tawag anong tumong tinguha is dili ta makahimo sa streaming sa tawag ining YouTube channel tungod kay tawag ining nag-apply ta sa ato ang AdSense na pod kay puhon di ay mahitabo nga misulduan na ta. So ang nahitabo is di na ta maglisod sa ato ang pagpadagan sa ato ang gitawag og programa. Mayong gabi Bro Prince Raynel Oliveros. Mayong gabi nimo din na sir. Nya karon is ayaw mo baya makalimot sa pag-like, share, follow sa tong Facebook page, The Lay Catholic Apologist International ug sa ato ang YouTube channel, The Lay Catholic Apologist International Official ug ang RJ Seno
the second TV. So karon mga higala may igsoon ato to i-continue kaysa ko nang giingon karon nga week is paningkamutan nato nga ang atong topic is a biblical presentation about the Christological teaching sa ato ang gitawag og simbahan mahitungod sa gitawag og pagka-Dios sa ato ang Ginoong Jesucristo. May gabi Sir Rajolito Toledo Kalubag. Ingon pa niya, good evening Sir RJ, God bless you. Watching from Carmen Cotabato. May gabi ini mo na sir og usab pod sa imuhang gitawag og pamilya. So gahapon ato ang gisgutan partly kining gisulti sa ato mga higala nga kaning pundok sa Iglesyang Kingkong. Ingon pa nila ning kamot gid sila nga alisin daw ang maling pananampalataya na si Kristo'y Dios na tunay. So ang ilahang tawag anang tumo og tinguha nga tanggalon daw sa tawag ining pagtuo sa mga tao nga kuno kini daw pagtuo nga si Kristo matuod nga Dios o sa daw kuno nakamali nga gitawag og pagtulun-an nya mismo sa ilang pasugo October 1994 ingon pa nila nga kon ang usa ka tawo ang usa ka ministro magtudlo og mga butang nga dili gani nakasulat sa gitawag og Biblia kanang maong tagapangaral ay hindi tunay. So kanang giingon nila nga mali ang pananampalataya na si Kristo'y Dios na tunay wala man na sa Biblia. So buot ipasabot kay wala man na sa Biblia, so kanang maong mga tawhana nagtudlo og mga butang nga wala sa Biblia, so ang buot ipasabot mga bugos na sila, mga fake na sila. Again, kini akong gisulti is baruganan sa mga dili Katoliko. Ano man kay nga tuang baruganan nagtuo man ta sa Biblia og kining gitawag og santos nga tradisyon. So mo man na nga tuang gituuhan. So usa sa ilahang gitawag og gibarugan nga katong gisgutan kagahapon nga dili kuno Dios si Kristo kay tungod kay si Kristo lang daw kuno ang tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao nga mao si Kristo nga tao. So manang miingon sila nga dili pwede nga si Kristo tawag anang matuod nga Dios nga naman tungod kay tigpataliwala lang siya. Nya gawas pa na kay tigpataliwala lang siya tao mo na nga ilahang gibasyan kay ingon pa daw sa Dios ang Dios daw dili tao. So unsa may basis nila sa gitawag og Biblia? No ni basis nila. Ato ang basahon Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 2. Ingon pa din ni anak sa tao. Umingon ka sa prinsipe sa Tero. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Kini nga tawag anang translation is usa ni ka translation nga gihubad sa mga protestante. Yang anong kaniman akong gibasa kini akong gibasa kay mao man pinibasahon sa mga higala nato Iglesyang Kingkong. So para ato ang himuon, di lang kay Iglesyang Kingkong nagabasa ni apil po ni mga saksi ni Jehova. So ato ang himuon, ato ang basahon ning ilang Biblia ang paborito ang ginabasa. Okay. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Tungod kay ang imong kasing-kasing ginapataas ug ikaw miingon, ako mao ang usa ka Dios. Ako nagalingkod sa lingkuranan sa Dios sa taliwala sa kadagatan, bisan pa ni ana ikaw tawo man lamang og dili Dios. So tanawa, mingon tanan sa tingnan niyo mga kapatid. Malinaw na malinaw po ang nakasulat sa banal na aklat na si Kristo ay tao lamang po, hindi po siya Diyos. Na sinabi po dito na ang Diyos po ay hindi tao. Dili daw tawag anang tao ang Diyos. Kunya dinhi gipuntingan sa prinsipe sa Tiro na namulong si propeta Ezekiel nga gidala niya ang pulong sa Dios nga ikaw tao man lamang apan nagpaka-Diyos ka. Manang miingon sila, therefore si Kristo dili Dios tungod kay si Kristo tao. Di man po na sila musugot og ingnon pud nga si Kristo tao lamang, di na sila musugot. Di na sila musugot ana. Ang ilaha is si Kristo tao walay lamang kay kanang termino nga tao man lamang apan nagpaka-Diyos ka. Kanang term nga tao man lamang, termino daw kuno na sa mga kaaway ni Kristo nga buot mo bato niya. Pero ilaning ginagamit. Naunsa man? Balik ko na ko ha. Bisan pa ni ana ikaw tao man lamang og dili ka Dios. Nya, basahon na pud nila ang tawag ining 11:9 sa Oseas kapitulo 11 bersikulo 9 nag-ingon, dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligut-gut. Ako dili magabalik aron sa paglumpag sa Ephraim. Kay ako Dios man o dili tao. Di ba? So ang buti pasabot, therefore, ingon pa nila, si Kristo daw kuno, dili daw kuno Dios.
So ang basis nila nga si Kristo dili Dios tungod kay si Kristo tao. Wrong, mali. Ngano man kay again, sumala pa sa balaang kasulatan, bisan pa si Kristo nahimong tao apan wala gihapon matangtang kaniya. Wala gihapon mawala kaniya ang iyang gitawag og pagka-Dios. O balik ko na to basa. Ang gitawag og balaang kasulatan, Colosas Kapitulo 2, versikulo 9. Ato ang basahon ang santos nga kasulatan. Ang tinuod si Kristo na himong tao apan bisan pa niini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. So kanang giingon sa 28:2 o kining giingon sa Oseas 11:9, way labot ang atong Ginoong Kristo ni ana. Ngano man kay ang Kristo dili man gyud siya tao apan nahimong tao, nagpakatao. So may atong prueba nga dili gyud siya tao sa sinugdan, kundi nagpakatao siya, nahimo siyang matuod nga tao kay wala man siya kinaiyang tawhanon sa sinugdan. So mo nang ato ang babasa sa Hebrewhanon Kapitulo 10 versikulo tawag ini nga 5 nag-ingon tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan miingon siya sa Dios, dili ka buot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap apan giandaman mo ako og usa ka lawas. So nagpasabot sa sinugdan ang Kristo dili tao. Unsa man ni kahimtang ni Kristo sa dihang wala pa siya nahimong tao. O niya. Ato ang basahon sa balaang kasulatan. San Juan Kapitulo 1 versikulo 1. Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Napana sila'y biniltoldo nga tawag anang rason nga pangutana o tanawa brad. Gigamit mo ang Juan 1:1. Anak na sila. Yamingon din na sila. Sumala sa nakasulat brad. Kinsa ba ang namulong sa Juan 1:1? Siyempre, mingon gitong nagtatawag ang nagbasa, ang Diyos mo ay tawag ang namulong. So therefore, ang pulong dili mo ang Diyos kundi ang Diyos mo ang namulong. Kana nga klase nga pangutana ilad man na. Ngano man kay sa San Juan 1:1 walay mabasa nga ang Diyos namulong. Mabasa nato nga ang Diyos namulong dito sa Genesis, and God said. Pero din sa San Juan 1:1 walay mabasa nga ang Diyos namulong. Hinuon ang mabasa dinhi ang Diyos na ay pulong nga nakig-uban niya og kining pulong nga nakig-uban niya matuod ni nga Diyos. Niya basahon nato balik. Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios og ang pulong Dios. So sa sinugdan, ang Dios way tawhanong kinaiya. Mo nang tama ang giingon ni propeta Ezekiel na ikaw tiro, nagpaka-Diyos ka, nagpakataas ka sa mong kagalingon, ang Dios dili tao. Ngano man kay kana nga panahon, ang Dios wala pa nahimong tao. So tama ang ilahang gisulti nga ang Dios o kanang dili gid siya tao sa wala pa nahimong tao. Okay? Dios man siya. Espiritu man ang iyahang gitawag og kahimtang. Ang Oseas 11:9 po tama pod nga ang Dios dili tao kay kana nga panahon wala pa nahimong tao ang gitawag ang Ginoong Kristo. So kiwa pa man nahimong tao, tama lang ang ilang gipangulong nga ang Dios dili tao. Apan pag-abot sa Bag-ong Testamento, kining Dios nga dili tao nagpakatao ni. Mo nang ato ang basahon ang San Juan 1:14 atong basahon ang Biblia, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios og ang pulong Dios. Pag-abot sa 14, ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato. So kanang pulong nga Dios, kanang giingon sa San Juan 1:1, ingon pa ni San Juan, nahimo ning tao. Nya pag-abot sa 18, kung ato ang basahon sa mao gihapong libro nga gisulat ni tawag anang San Juan 1:18, wala pa gayoy tawo ang nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. So ang gigamit nila nga setas, gigamit nilang kapitulo ug bersikulo sa daang gitawag og testamento, Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 2 og kanang Oseas 11:9, wala kalabutan si Kristo diha. Ikaduha, wa panahimong tao si Kristo diha. Ikatulo kung ato ang tawag anang makita,
Ni anang panahon na wala namulong ang Dios nga dili siya pwedeng mahimong tao. Di ka siya pwede, wag siya namulong nga di siya pwedeng mahimong tao. Apan hinuon ang gisulti ang Dios dili tao. Nganuman kay kana nga panahon ang Dios wala pa man nahimong tao. Kana nga panahon, wala pa man gituman ang plano sa Dios sa pagluwas sa tao, pinaagi sa pagpagkatao sa iyang bugto nga anak nga mao si Ginoong Kristo. So, diha na to makita nga kung sila ang pabasahon sa balaang kasulatan, ilang binuangan ang tawag anang kuan, ilang binuangan ang nakasulat. Nya pagka man isulod nilang ilahang pangunahuna ang ilang interpretasyon sa nakasulat or tawag anang didto sa pulo nga ilahang gitawag o gibasa. So, layo ra kay tinain ang Ezekiel 28:2 o kining Oseas 11:9 sa pagpamatuod nga si Kristo matuod nga Dios. Unya kanang maong duha ka buok setas wala na mag-deny sa pagka-Dios sa atong Ginoong Kristo. Nganuman tungod sa hinungdan nga ang pagkatao dili kana mao'y opposite sa pagka-Dios. Ang pagkatao, ang opposite is dili pagkatao. Pwede siya anghel, pwede siya dili tao. Ang opposite sa Dios is dili Dios. Mo na'y opposite. Kung mayroon ka nga ang opposite sa Dios tao ay wrong na. Mali na. Mo bitaw nga si Kristo nahimong tao nganuman kay dili opposite term or opposite nature ang tao sa Dios. So mao man na nga to ang gitawag og baruganan, wa man supak nga si Kristo matuod nga tao kay tinuod man gyud nga nahimo gyud siyang perfect nga tao. Pero ang problema kay nisupak sila nga kining Kristo nga nahimong perfect nga tao matuod ni nga Dios. Question, naa ba na sa Biblia nga kining tawag ining Dios mahimong tao? Basahon nato nang giingon ni San Pablo ato nang ginabalik-balik. Roma kapitulo 9 versikulo 5. Sa giingon din ni sa balaang kasulatan, 9:5. Na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. So, makita nato nga ang pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nahaom gayon nahaom gayon subay sa gitudlo sa balaang gitawag og kasulatan. So butbot ng ilang giingon nga ang pagtuo sa simbahang Katolika wala sa Biblia. Butbot na nganuman kay ato na ganing gibasa nga ang tawag ini nga pagtuo nga si Kristo matuod nga Dios nakasulat sa Biblia. Nya pagkahuman mingon din sila wala man na sa Biblia, di lang yun sila gusto mobasa. Unya kung mobasa sila ilahang surambawon nila og tawag ini nga sabot. So man na diyan ato makita nga ang mga mini nga mga magtutudlo manghimo gyud sila pamaagi nga ang ilang itudlo balitad. Man kita mga Katoliko kaya nga to ang pagtuo si Kristo matuod man nga Dios. Mo nang ang atong tuhod mga piko. Mana sa dihang magsimba ta, mangluhod ta, sa dihang mga lawat ta, mangluhod ta. Nga naman kay ang ato ang gisimba ang Dios man. Dili man na simpleng tao lang. Ang atong gisimba ang Kristo nga matuod nga Dios ug matuod nga tao. So mo nang ato ang gitawag og pagtuong Katolika. So kining ilang gitudlo, Ezekiel 28:2 ug ang Oseas 11:9, wa ni mag-deny sa pagka-Dios ni Kristo. Hinunua, naghatag na hinuon ni og pahimug-at nga si Kristo matuod nga Dios. Ngano man kay dito pa lang sa Ezekiel, kay ikaw tao lamang, si Kristo di man tao lamang. Si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Nya, pag-abot sa Oseas 11:9, ang Dios dili tao, wala tay supak ana kay ni anang panahon na wala pa man siya nahimong tao. Og never gyud niingon ang Oseas 11:9 nga dili siya pwede mahimong tao. Una-una na sa mga membro ug ministro sa Iglesyang Tingkong nga ang Dios dili pwede mahimong tao. So but na ang ilahang tawag ini nga kuan, dili but na ang ilahang tawag anang mga rason, mga sitas nga tawag anang ilahang gisabot sa ilahang kaugalingon lang panabot. Ang sitas insakto ang but ilahang panabot. Nganoman kay ang ilahang panabot ilang isulod sa Biblia nga dili mo ay konteksto nga gitudlo sa mga propeta o gitudlo sa gitawag og mga apostol. Diba? Napay sumpay din ang kuha man ni kung sa kuha pang katisismo ba pangutana og tubag. Ano pa din
Ah, ano ang inakala ng mga alagad noong mabuhay na maguli si Kristo? Morning ibasa nila, inakala nilang siya'y isang espiritu o Diyos. So kuno, pag ingon ng espiritu o Diyos, buti pasabot, pag mayon kag espiritu, Diyos. Kung mayon kag Diyos, espiritu. Tama ba nga ang Diyos espiritu? Check. Tama ba nga ang espiritu Diyos? Wrong. Ngano man kay daghang espiritu nga dili Diyos. Daghang espiritu nga dili Diyos, kanang mga anghel espiritu man na, di man na Diyos. Ang demonyo espiritu man pud na sila, pero di man pud na Diyos. Pero din aron magkuan si ining pagpangilad o pagpamakag aron makadani og mga Katoliko. O niya. Sa ilang gigamit dinhi San Lucas 24:36 ug 37. Tanawan mapaminawan ninyo unsaon nila pagbuilding. Niya ha. San Lucas 24:36. Ito ang basahon mga higala ug mga igsuon. Na 24:36. O niya. Basahon nato 36:37. Nag-ingon, samtang nagsugilon pa sila niini sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila. Og miingon ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og naghuna-huna nga nakakita silag espiritu. Nya dinhi ang espiritu dinhi nakabalik nako. Nikalit lang og tawag anang kawala ba. Pasensya na jud kayo ha, may gabi Sir Jorvin Carrion, may gabi nimo sir. Ug tawag ining maayong pagpamati nining ato ang gitawag og programa. Maayong gabi ang ingon pa ni Sir Edison na dimigili ingon pa niya, nawala ka bro, kalit lang kawala niya kung kuan, kalit lang kawala niya ko ang tawag ining signal nya kusog ra ba kaayo ni sila maningil, kusog ra ba kayo ni sila muputol nya pagkahuman ang ilang signal dili maayo. Nya wala man pud ko laing choice ngano man kay mapugos magita kay mapugos man tag sigig bayad ani nila nya pagkahuman mo lagi nay pait kay nga to ang gibayran ang tawag anang serbisyo is dili maayo ba, dili maayo. Okay na, okay maayo kay naa na di ay okay. So tawag ining padayon ta sa ato ang gitawag og programa. Okay, balik ta sa ato ang kuan. So ilahang basahon, nag-ingon, nakurat sila og nalisang og naguna-una nga nakakita silang espiritu. So ang ilang una-una pa yung espiritu, Diyos na kuno na. Dili, oy. Dili tanang espiritu Diyos. Dili pod ang Diyos espiritu. Pero dili tanang espiritu Diyos. So buti pasabot, nakita nato nga tawag ining ilahag yung surambawon ba mo, nabitaw sa ilahang terminong gigamit, sa ilahang pangdoktrina aron makailad sila. Inakala nilang siya isang espiritu o Diyos. So, ang espiritu daw kuno dinhi, mao daw kuno ng Diyos, dili. Ang Diyos espiritu, pero dili tanang espiritu Diyos. Okay. So, gibase na po nila, aron giwilding na po nila sa San Juan 4:20 o 4:24. Niya. Basahon na to, 4:24. Ilaha man yung wildingon manggod. 24. Ang Diyos espiritu, ug kadtong magasimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa espiritu og sa kamatuoran. So, duha din ha? Niya ha? So, palpak naman sila sa 24:36 nga nakita sila espiritu, nya unang-una nila, pag espiritu Dios na daw kuno. Mali, dili tanang espiritu Dios. Pero ang Dios espiritu. Karon, dinhi na po ta sa San Juan 4:24. So ang San Lucas 24:36 wala mag-deny sa pagka-Diyos sa ato ang Ginoong Jesucristo. Karon, kumusta man ang kining San Juan 4:24 nga ilaharap pong tawag anang gigamit giwilding sa San Lucas? Question, nag-deny ba usab kini sa gitawag og pagka-Diyos atong Ginoong Jesucristo? So ato ang tawag ining basahon mga higalag mga igsoon. Dinhi, ang Dios espiritu ug kadtong magasimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. So walay mabasa nga ato ang tawag anang literal gid nga mabasa nga nag-deny dinhi nga si Kristo dili Dios. Huna-huna na sa mga membro ug ministro sa iglesyang King Kong, huna nila na. Ikaduha, gipahimug-atan na hinuon dinhi
sa 4:24 nga si Kristo matuod nga Dios. Nga naman una, ingon pa niya, ang Dios Espiritu. So sa wa pa nahimong tao si Kristo, sa man kahimtang niya di Espiritu. Kay Dios gud siya. Apan sa dihang nahimo siyang tao, wala gihapon na wala kaniya ang iyahang gitawag og pagka-Dios. So nagpabilin si Kristo nga diin matuod nga Dios bisan pa nahimo siyang gitawag og tao. Man nga ang gibasa kaganina. Bisan pa nahimo siyang tao apan nagpabilin gihapon kaniya ang iyang kinaiyang nga pagka-Dios. Number 2, ingon pa din magsimba sa espiritu o sa gitawag og kamatuoran. Kumusta man ang ato ang Ginoong Kristo? Ingon pa niya sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6, ingon pa niya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pag ingon niya ako ang dalan, ang kamatuoran, ingon din magsimba sa espiritu ug kamatuoran. So therefore apil ang ato ang Ginoong Kristo. Kasi Kristo mo man ang kamatuoran, so therefore siya ang Dios. Diba? So makita nato kining ginagamit nila nga gitawag og mga sitas, ilahan ning ginasurambaw og sabot aron lang tawag anang makailad ba. Aron lang tawag ining makakuha og bimbro nga mga inosente nga mga Katoliko nga tawag ining kanang unsa na ba kanang Katoliko ba nga huyang sa pagtuong Katolika. Okay, karon apoy lang argument nila. Totoo bang naging Diyos si Kristo nang siya'y umakyat sa langit? Aakyat si Kristo sa Diyos na ating Diyos. San Juan 20:17. Basahon na po na ito St. John chapter 20 verse 7. Ito ang basahon ang balaang gitawag o kasulatan. 20 verse 7. Nag-ingon din 27. Okay, ito ang basahon kaya para makasiguro ta. Sila nanubag kay wala may patrabaho. San Mateo man din San Juan dito. San Juan chapter 20 verse 7. Kini ako ang gibasa is kining gibasihan nako is kining ilang pandoktrina. Dili man ni ato ilaha man na ato alang tubag ang ilahang tawag ining argumento. 27 nag-ingon din ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus wala kini mahitipon sa pagpanapton nga lino kundi gilukot. Tama ba 27? Okay. Ito ang basahon be. Ang 20:17 rather. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako gikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong mga igsuon nga suginli sila nga muadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Question. Pangutana. Kini bang 20:17 San Juan nag-deny ba ni sa tawag ining pagka-Dios sa atong Ginoong Kristo? Wala. Nganong wala man niya mag-deny? Ngano man tungod kay iyang giila ang iyang amahan nga Dios. Ngano man kipagpadayag ka na nagpabilin ang iyang pagka-Dios og nagpabilin ang pagka-Dios sa iyang amahan sa dihang nahimo siyang gitawag og tao. Apan bisan pa nga naghupot siya ni ining maong pagka-Dios, mamatay nga sa ingon ni San Pablo, magpaubsanon siya. Wala siya tinguha nga makigtupong sa iyang gitawag og amahan. Manan ingon siya, akong amahan, inyong amahan, akong Dios og inyong Dios. Ngano man kay nagpaubos siya sa iyang gitawag og kaugalingon. Filipos kapitulo 2 bersikulo 5 hangtod sa 11. So nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Ikaduha, iyang giklaro nga lahi ang iyang estado nga pagkaanak ug lahi ang estado nato nga pagkaanak sa Dios. Mga baton ingon siya, akong amahan, inyong amahan, akong Dios, inyong Dios. Ngano nga man sumingon nga atong Dios og atong amahan aron maapil siya nga sama ang atong pag-ila sa amahan ug nga sama sa pagtawag nga pag-ilapod niya. Nga pareha ba level ba kumbaga. Dinhi gidistinguish ni Kristo ang kita nga tao og siya nga pagkatao. Gidistinguish ni Kristo ang level, ang grade kumbaga nato og niya. So gipadayag dinhi gilahi ni Kristo ang siya og kita. Ngano man ingon siya, akong amahan og inyong amahan. Nganong ingon man siya nga akong amahan tungod kay San Juan 1:18 bugtong anak nga Dios man siya. So nganong ingon siya akong amahan. No. Nganong ingon man siya inyong amahan. Ngano man tungod kay
Filipos 1:5 tungod ni Kristo nahimo tang anak sa Dios. Sinagop ta nga anak sa Dios. So ang duha ka butang nga pagkaanak makita nato nga gidistinguish ni Kristo nga ang ato ang pagkaanak ug pag-ila sa amahan lahi niya. Ngano ma'am tungod kay siya nag-ila sa amahan, tungod kay they are consubstantial nga tawag anang in nature. Naa sila gitawag consubstantiality. Pariho sila og nature. Pero kita nga pagkaanak is dili ta pariho og nature sa amahan. Pero ingon niya, akong amahan, kay pariho sila og nature, inyong amahan tungod kay gisagot kita nga mga anak sa Dios tungod ni Ginoong Jesucristo. Muna nga itong basahon ang Filipos kapitulo 1 bersikulo 5. Basahon na to ha. Kaya para dili ta mahimong kapitulo dila bersikulo laway ka mababa. Basahon na to Filipos 1:5 nag-ingon. Tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton. Filipos 1:5 ba? Tanaw na to ha. Episo 1:5 rather. Episo 1:5. Kuan ko sa tawag anang kuan. Episo 1:5. Nag-ingon din daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. So ang ato ang pagkaanak lahi sa pagkaanak ni Kristo. Ang ato ang pagkaanak sinagup ta nga anak sa Dios nga Amahan. Si Kristo dili sinagup nga Dios nga Amahan sa Dios nga Amahan kundi siya ang bugtong anak or bugtong anak nga Dios. So buot ipasabot manang tama tong ingon ni Kristo, akong amahan, inyong amahan. Kaduha, akong Dios, inyong Dios. So pariha ba? Dili gihapon. Ngano man kay pagsulti ni Kristo nga akong Dios, manang giingon sa tawag anang balaang kasulatan nga si Kristo ang amahan, consubstantial sila, pariho sila og nature. Manang giingon sa balaang kasulatan 1:18, si Kristo bugtong anak nga Dios. Pero it does not mean nga nag-ila sa amahan nga Dios di na sa Dios. Kaya amahan po nag-ila po niya nga Dios. O niya. Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 8. Basahon nato ang balaang kasulatan para makasiguro ta. Apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios. Unsa gisulti sa Dios? Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. So, bot pasabot, nagpasabot kaningon si Kristo nga akong Dios, inyong Dios, akong Dios, wa nagpasabot nga di na sa Dios. Bisan pa ni ana tungod sa iyang pagka mapaubsanon, mao nang iyang giila ang iyang amahan nga matuod nga Dios kay siya nga nag-ila consubstantial man sila. So pariho sila og tawag anang kinaiya. Pag ingon nga inyong Dios, ngano man kay kita nahimong gisagot nga mga anak sa Dios, kinahanglan mutuo og mutuman kita sa Dios nga gipaila ni Kristo nga mao ang iyang gitawag og amahan. Di ba? So diha pa lang gisurambaw na daan sa mga membro sa iglesia ni King Kong, di ba? Second, ingon pa niya, at ang Ama ay ang iisang Dios na tunay. Juan 17:1 ug 3. Wala man ni problema nga ang tawag ining amahan bugtong amahan nga Dios. Nagingon ni Kristo, makaila unta sila kanimo amahan ang bugtong matuod nga Dios. Walay problema nga ang amahan bugtong matuod nga Dios nga amahan. Pero ang pangutana, kumusta man ang anak? Kung naay bugtong matuod nga Dios nga amahan, naapoy bugtong anak nga Dios. O niya, basahon na po nato. San Juan kapitulo 1 bersikulo 18. Niya ha? Basahon nato ang balaang kasulatan 1:18. Wala pagayoy tawo nga nakakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. So tama ang gingon ni Kristo nga ang amahan bugtong amahan nga Dios kay usa lang mayud ka Dios nga amahan. Dili man duha, dili man tulo. Apan usa lang pud ka buok ang bugtong Dios nga gitawag og anak. Nga mao ang ato ang Ginoong Jesucristo. Manang pag-abot sa 3 makailaon ta sila kanimo. Nya ang problema di nila idayon og 5. Kay pag-abot sa verse 5 makit-an ato nga pariha og gahom ang amahan og ang anak. Kung ang tawag anang amahan, ang anak mi subject ngadto sa iyang amahan, naapoy panahon tungod sa ilahang gitawag og nature, naapoy panahon nga tungod sa gugma sa amahan ngadto sa anak, naay panahon nga musubject pod ang amahan ngadto sa gitawag og anak. O niya San Juan 17:5.
tres lang man to ilahang tawag ining gibasa ni aha 17:5. Nag-ingon din karon amahan pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban gayud kanimo sa wala pabuhata ang kalibutan. Liman ka, mapasidunggi ako. Tawag anang mahitabo nga nahitabo nga pareha siya og tawag anang level sa iyahang gitawag og amahan. Asa ba to ha? Malay na 17:5. So, makita nato nga diha pa lang tawag anang daan sa batong katong pasidunggi ako amahan aron usab ako magpasidungog kanha kanimo. Kuan gihapon to tawag anang San Juan gihapon nga 17:5. Okay. Na dinig gipaila ko ikaw ug gituman ang gisulti kanila ug karon nahibalo sila basta nagihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug nagtuo. Nagampo ako alang kanila. Okay, asa ba tong tawag ng pasidunggi ako amahan ug aron ako magpasidungog nimo. Okay. Ni aha, di lang nga tan-aw sa nato ni. Kay gihatagan. Okay. Di 11 di ay. Human makasulti si Jesus ni ini mihat sa langit ug miingon amahan miabot na ang takna pasidunggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo na ay kondisyon. Nakitaan ra. Okay? So diha na to makita ba nga dako kayo og tawag anang butang ba nga kinahanglan tan-awon nato kay kini mga higala nga membro sa Iglesyang King Kong hilikin na sila mga anang ilaron ta ba basa ang Biblia apil po yung mga saksi ni Jehova. Ngayon mong katingala nga wala ta ka live sa ato ang naka-live stream sa ato ang YouTube channel nga naman tungod sa hinungdan nga nag-apply na ko sa akong AdSense niya 3 days man daw nga dili pwede mag-live stream mo nang ako Facebook page lang karon nga ato ang tawag ining nag-live stream ta. Okay, ingon mayong gabi Sir Arnel Badayos Indoy. Mayong gabi naman sir ug sa imong pamilya. Mayong gabi pod kang Christian J Maglangit Abriol. I think from Iligan ni si Sir Christian J. Ingon pa ni Bro Prince Reynel Oliveros, ingon pa niya bro unsay pasabot ni Kristo sa pag-ingon na Diyos ko nganong gibiyaan mo ako aron pagtuman na sa pulong nga tawag anang gusto ipalitok sa amahan tawag anang sa wala pa siya nahimong tao ng Salmo kapitulo 21 tanawan ako ha wala ba ko masayop sa setas nga ako ang tawag anang gilitok. Okay, Psalm chapter 21 wala ko masayop ha kay kanang pulong nga manggod wala na giimbento diha ra nga panahon kana nga pulong is gilitok na ng daan sa wala pa ni kuan sa wala pa ni abot si Ginoong Jesucristo 22 di ay Salmo kapitulo 22 nang ingon Diyos ko nganong gibihaan mo man ako. So ang pulong sa mga tao gibit-bit na ni Kristo sa krus kay siya ang nagbayad sa ato ang gitawag og mga sala kini mga sala nga tong nahimo kining sala nga diin mo'y nakapahimulag kanato sa Dios si Kristo mo ay nagbit-bit niini didto sa gitawag og krus. So kanang pulong nga dili na iyang kaugalingon sa atong Ginoong Jesucristo kung dili kana nga gitawag og nga pulong mao kanay tingog sa mga tawo nga gibit-bit ni Kristo didto sa krus. Sumala sa Salmo 22:1. Okay? Next Sir Arnel Badayos Indoy ingon pa niya good eve sir. Nakoy na istorya nga born again topic namo kay True Church. Gi-explain nako niya ang St. Matthew 16:17-19 apan ang reply niya kay giunsa daw nako pagka-sure nga kana nga verse is ipsissima verba unsaon nako pagtubag sir kay wala ko katubag. Okay ato asa nang itawag anang tan-awon ug unsa nang ipsissima verba. Okay tan-awon sa nato ha kay para makasiguro ta og unsa nang buot niyang ipasabot sa term nga gitawag og ipsissima verba. Diri na lang ta sa ako ang konti para gitawag og madali. Okay. Ako ang tawag ining tan-awon ha. Okay, latalak man yung kadali.
ipsissima verba. Okay? Yun the precise words kanang tawag anang direktang pulong ambot unsay iyahang tawag anang argumento ana nga reply niya kay giunsa daw nako pagka-sure ang kana nga verse is ipsissima verba. Number 1 tungod kay sulti ni tawag anang ni Kristo mismo pinasubay sa gisulti tawag anang gisulat ba sa mga apostol nga kanang maong pulong nga ang Kristo maoy namulong. Mao bitaw kun ato ang tan-awon ang tawag ining konteksto sa maong sita St. Matthew chapter 16 wala may laing namulong diha, dili man sa San Mateo ang namulong diha. St. Matthew chapter 16 verse tawag ining 13. Okay? Dili na lang ta sa kuan, 16 na lang. 15. Si Jesus nangutan na kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti kinsa man ako? So kinsay tawag ana namulong? Si Kristo. Og nitubag si Simon Pedro, ikaw mo ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus. So ipsissima verba. Nga tawag anang direct, precise word from the Lord. Gikan gid mismo sa speaker nga mao si Ginoong Jesucristo. Nya ang narrator ani is si San Juan, San Mateo. Brother, San Mateo ang nasulti. Nga tawag anang iyang gisayse nga mao ning pulong nga gisulti ni Ginoong Jesucristo. So giunsa mo to pagkasiguro tungod kay sumala mismo sa eyewitness nga nagsulat ni ining maong libro nga si San Mateo gigipamulong na ni Kristo mismo. Diba? Kasagaran gyud sa mga sulpot. Okay, kasagaran gyud sa mga sulpot bro. Bulag gyud sa kamatuoran. Ang dili bulag sa kamatuoran katong mga nakabalik sa pagkakatoliko sama ni Pastor Novedora ug Pastor Adendura. Magsuon na sila nga sulpot kani adtong katoliko sa di na karon. Mao man may gani sa nakabalik. Diba? Okay. Watching si Ma'am Helena Lago Donaires Pideria from Barubo, Surigao del Sur. Salamat kayo sa pagtan-aw ma'am o pag-monitor ni nga to ang gitawag og programa. Bro, matud pa sa mga saksi ingon pa ni Bro Rinel Prince Oliveros ingon pa niya matud pa sa mga saksi og sabadista na si Kristo mao daw si San Miguel Arcangel. So nahulog si Kristo nahimo ng anghel pagka dimalasa og hatawag anang mauhon kung si Kristo nahimong anghel. Kung nahimo pang anghel si Kristo kinsa dining anak ng gistoryahan sa Dios sa Hebrewhanon ni Hebrews chapter 1 ato ang basahon ang balaang kasulatan. Chapter 1 verse 6. Wala ko masayop Hebrewhanon 1:6. Unsay giingon dinhi 1:5. Kay wala gayud mo ingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel. Kining mga anghel dire generic term ni nga ratsada tanang anghel, tanang klase sa anghel ani. So but pasabot ang Dios namulong dili para sa mga anghel kung dili para sa iyang gitawag og anak. Ingon sa ikaw mao ang akong anak. Karong adlaw na imo akong amahan. Pag-abot sa 8 apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. So bot-bot lang giingon sa mga sabadista ang ila din na is wilding ra ng ila huna ra nila nga si Kristo anghel. Way nanudlo sa balaang kasulatan ila bina ang mga apostol nga si Kristo mao si Arkanghel San Miguel. Huna ra nila. Salamat siya nalipat ra guro ko atong term niya kay dili common. Yes sir. Kuya na sila. Muna kita pud kung makikatbang po nila, dito po tagpulong nga istranyo po para sa ila. Okay. Oy, maayong gabi Ma'am Michelle. Ug kang Sir Ray, maayong gabi. Wala ko nagkakuan sa to ang YouTube channel kay ang hitabo is naka-reapply ko sa kuan ma'am sa kapag-resend sa kuan, pag-resend sa tawag ining kuan kining GCash kining AdSense nato. Nag-resend man ko niya. As per inyong information is dapat 3 days ko dili ko tawag ining kuan, dili ko maka live og 3 days. So ato anang tumanon kay may na lang katabang gyud sa to ma'am, di ba? Okay, wala si Jason sa YouTube. Yes ma'am. Isa nga Jason na Ma'am Michelle.
Okay. Okay. Oh, okay. Mo gani. No. So wala ko naka-live didto. So kini pero ako gyapon ning i-download ang video karon ma'am. Nya ako ang ikuan, ako ang i-edit pagkahuman tawag ining ako ang i-upload. Pero okay lang ba siguro i-upload ma'am no? Kini nga video karon i-upload nato sa YouTube. Okay lang ba? 2 3 days ta ana yes yes ma'am. Ako ang tumanon. Kay everyday biya daghan kay nagaatang sa tuang kuan. Daghan nagaatang sa tuang tawag na YouTube channel. Ikaloy biya sa Ginoo. Dili na biya ta moubos og 15 ka tawo ang kanang mununot gyud og kuan, mununot gyud og kanang paminaw sa ato ang gitawag og program nya. Ayaw biya mo kalimutan pag like, share, follow sa ato ang Facebook page, The Lay Catholic Apologies International o sa ato ang YouTube channel, The Lay Catholic Apologies International official channel nato ug sa gitawag og kining kuan kining RJ Seno the second TV. Kay mo na nga to ang kuan. Mas maayo daw ayaw ra. Okay okay, di na ko i-upload. Dito na ko ni sa RJ Seno na ko i-upload ang kuan ang tawag ining sana katong sa ako ang isa ka channel RJ Seno the second TV. So dili sa ko maghilabot dahil sa ko ang kuan karon sa ko ang YouTube channel sa Lay Catholic Apologist. Okay. So mo na. So Friday man ta karon. Actually wala ko kasparing partner karon kay puro busy ang tao nya wala po ko ka info pod ni Sir Jan Sulangon. Siguro by next Friday maning kamot ta nga naay kuan nga naay tawag ining makasulod nga kining kuan makasulod nga gitawag og sparring partner nato. View 59 view pay one mo gani ma'am Sheng. 24 hours niabot na 100 eh. 100 viewers na to ang YouTube channel. Okay. Sa RJ Seno puhon possible ugma dito ko sa RJ Seno mag live stream kay nato ang subscriber dito murag 708 hapit na pud mag 1,000 possible puhon tugot ang ginas Ginoo ba. Para duha na. Okay. So kana. So nga tong topic manggod karon ang mga higalag mga igsuon is focus ta kang Ginoo nga Kristo kay pag-abot manggod sa panahon sa pag-abot sa Semana Santa is at least dito na ta sa spirituality ba kung sa mga fruits sa tawag anang kamatayon sa tuang Ginoong Kristo. So sabton sa gyud nato karon, sabton nato karon una ang tawag ining kinaiya sa tuang Ginoong Kristo. So ato ang gina-establish kanunay nga si Kristo matuod nga Dios og matuod nga tawo. So mo nang na ako'y tawag ini nga gibasa kay para at least kung naay magsaka-saka sa inyong mga panimalay nga sama aning mga baruganan nga tawag ini nga baruganan sa pundok sa Iglesyang Kingkong ug kining sa Society of Divers Administration apil po ning mga siksineho ba at least makabalo ta unsaon nato sila pagtubag sa mga argumento nga ilahang tawag anang gihatag. Sir, nag-eskwela jud kag theology. Di layman's theology lang to ako na eskwelahan sir. Dali-dali ra pud to. Tawag ang naka-eskwela ta. Classmate mi ni schoolmate mi aning kwan Ma'am Sheng sa Ateneo kani adto gamay ra layman's theology ra to. Dili to siya tawag anang ministerial. Sa tuwa din is nahasa ta o natawag anang di pud ta nahimong hanite, nahasa lang sa pagpanubag gamit ang tawag anang Biblia ug ginapaningkamutan nato nga i-explain nato ang pagtuo subay sa tradisyon sa pagtuo after ani by next week is puros ta katong mga tawag anang statements sa mga fathers sa ato ang simbahan mahitungod sa tawag anang teaching sa pagtulun-an nga si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga gitawag og tao kay bisan pa ni ana nagihapon tay mga gawas nga naatay kaatbang nga gitawag og laing sekta mahitungod sa pagtulun-an nga si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo na po diri sulod pod nga nawala ang pagka-Dios sa dihang namatay na ana ba kay siyempre di ba tan-awa ra gud to until na wala pa man na human nga isyu kanang tinuod ba nga katong namatay sa cross Dios gud to wala pa na nawala nga tawag ang isyu tali sa mga defensor katoliko din sa Pilipinas. So mao na nga ato ang ginaklaro na kadtong nagtao Dios, kadtong nagkinabuhi 30 ka tuig Dios, kadtong nagwalig 3 ka tuig Dios to nya pagkamatay di na, di ba? So balik ko kaayo. So man ato ang giklaro nga si Kristo
matuod nga Dios kay para pag abot na to dito sa unahan, makita nato nga kini di aing nag-antos Dios ni. Kini di aing namatay Dios ni. Kini di aing nabanhaw Dios ni. Ano man kay naay butang nga dili komplikado na nauntay desisyon ang simbahang Katolika apan naagi uban pod nga ilahang himuon gyud nga gitawag og komplikado. So kana mga sir, ingon pa ni Sir Arnel Labadayos Indoy, ingon pa niya, salamat kaayo aning effort nimo sir. Daghan jud kag natabangan, naga-take notes sad ko para na ako'y basahon nga references, inigna ako'y kastorya nga laing sekta. Mas maayo gyud na sir kay naa may gingon nga verba bulan, tama ba ko? Scriptamanen. Nga ang buti pasabot ang pulong binaba mahanaw apan ang pulong sinulat mulungtad. So mas maayo gyud nang tawag anang musulat niya. I-invite po kanamo sir nga every Saturday na ami ginahimo nga tawag ini nga online conference every 6 p.m. Niya kung gusto mo mag-appeal, i-message ninyo nga to ang inbox karon kay para ang mahitabo is masendan kanamo og link nga para ang tawag ini nga masendan kanamo sa link nga dito ka mo click para sa Zoom conference nato. Ay may gabi Ma'am Maria Gina Paras. May gabi ini mo din madam ug sa imong pamilya, especially kang Mambel. May gabi ini niyo din ug maayong pagpaminaw sa ato ang gitawag og programa. Kay kini nga tong programang good is ratsada ni tanan. Pwede tawag ini nga argumento, pwede pud ta og dili man kay ko kanang pinari gyud nga inistoryahan kay balikwaot kaayo nga laykor ako. Siyempre kana nga butang is para na sa mga pari. So mo nang ato ang presentation din ni is purely apologetics. Mo nang unsaon pagtubag, unsaon nato paghatag ug isa to pagpasabot kining mga butang nga naay dakong kalambigitan sa ato ang pagtuong Katolika. Nya ayaw biya mo kalimot sa pag-like, share, follow sa ato ang Facebook page, The Lay Catholic Apology International, o sa ato ang YouTube channel, The Lay Catholic Apology International Official, o ang RJ Seno the Second TV. So katong kana nga duha ka channel mo na ako ang gina-uploadan og kanang mga videos nato. So siguro by tawag anang next week na po ko makabalik og live stream para sa ato ang lay katong sa channel nato sa Lay Catholic Apologies. Pero dinhi sa ato ang Facebook page is permente ni nga permente nato ni nga tawag ini nga program nya. Kining mga questions ni atong putol-putulon para ato ang ato ang i-upload po dito sa tawag ining RJ Seno the Second TV. Okay, Ma'am Maria Gina para sa ingon pa niya, maayong gabi sub Sir RJ. Naaday mo ana conference share po daytime, salamat. Kuan na siya ma'am 6 PM ang ato ang kuan ma'am kaning online conference taga alas 6 sa gabi. Basi ganahan ka mo apil ma'am okay kaayo. Okay. Sir Chen na sumili ingon pa niya, maayong gabi dira sir. Wala pa ba face to face class about sa apologetics? Sa karon sir is wala pa. Wala pa mo. Pahibalo lang ni kung naa na kay para tawag anang mahitabo isa maka-appeal pud mo. Maka-appeal pud mo puhon-puhon. Pero dito sa private nga tawag ang lugar kay para dili ta sige tan-awon. Okay. Okay, nag-send naman ko message sa group. Wait na lang ko. Okay. Ako ang tan-awon sir. Tan-awon ako bi og tawag anang naa na ba? Kay para ako kang tawag ining ma-add sir. Okay. Para at least ana-ana di ay naana. Naana din nakita na nako kay ay di man makita. Okay, pwede na ta mo balik sa plaza sir kay murag okay naman ang panahon. Pohon. Ang problema basig dakpunta sir Chin, basig dakpunta. Mayong gabi kang Sir Harold James Samaron. Mayong gabi na sir og sa imong gitawag og pamilya. Sir Edison Di Miguelio and Sir Arnel Badayos Indoy, i-add ta mo karon sa kuan sir sa ato ang tawag anang group chat nga didto ta magkuan. Dito na ko i-send ang kuan. Dito na ko i-send ang ato ang tawag anang links para sa ato ang kuan, ato ang gitawag og online conference by tomorrow. Ugma pohon ang ato ang topic is about comparison between the true church founded by Christ ug kining mga tawag ining mga sekta nga tawag ining sulpot ba sa atuan ng ikuan atuan ng topic by tomorrow. Edison Di Miguelio. Okay, tanaw na ko sir ha. Dara i-add ta ka sir ha. Napay isa si Sir
Arnel Badayos. Okay, i-add na po nako ni. Okay, i-add nako sir. Ang nag-add sa inyo sir is ang kuan sir ang tawag ining ako ang personal nga gitawag og account ang nag-add sa inyo ha. Okay, virus threat. Okay, kana nakasulod na mo sir. I-ikwan lang ninyo, i-accept lang ninyo. Oy, si Sir Prince Reynel Oliveros. Sige sir, i-add po ta kataod-taod sir ha. Sa ato ang tawag ining kuan lang. At karon na lang. Prince, Prince. Kay Leiner. Pating hinaya sa kuang kuan, pating hinaya sa kuang tawag ining kuan, ako ang signal. Okay. Ma'am Michelle tawag ining kuan. Hernani nga pa niya clarify ay sana sir i-clarify ay Ma'am Sheng RJ Seno to na RJ Seno the second TV Ma'am Sheng. Mao ni siya nga kuno, mao ni siya nga tawag anang kuno Ma'am Sheng RJ Seno the second TV. Na siya ma'am. Okay, Kuya RJ, kinsa man ni si Brad Arnold Lascunya, mayong gabi nimo din na Sir Arnold tawag anang mayong gabi og maayong pagtan-aw ining ato ang gitawag og programa. Okay, so nakakuha na. Nakasulod na mo no? So dinhi nato i-send ang ato ang kuan, dinhi nato i-send ang ato ang tawag ining mga kuan. Mga mo lagi. Mo ni kadawat lagi ning auto spell Ma'am Sheng. Magbutbuot og iyang sulat. Okay. Okay. So ugma pohon ang ato ang topic is a continuation sa ato ang kuan. Sa ato ang tawag ining kaning katong first two proper decorums. Then ugma ang nindot man god kay after sa kining kuan, after sa kining pagiskot sa origin sa simbahan, sunod ikaduha kasi sa simbahan, karon na pod is katong identification na ang kalainan sa tinuod nga simbahan og ang tawag ining kuan, kining mga sekta. Ya asa dapit nagkalahi. Kuya, pwede ba ka maimbitahan sa among parokya taga Bayugan City? Yes, sir. Wala problema. Tawag ining kuan lang, inform lang siguro 1 week or 2 weeks ahead para mapangandaman nato ang tawag ining biyahe pohon-pohon. Inform lang Sir Arnold para tawag ining makakuan ko makapangandam pud ta ni anang maong gitawag og biyahe. Okay. Ingon pa ni Ma'am Michelle nakita na nako. G, sige para drop na ko link. Okay. Salamat kay Ma'am Sheng. Thank you kayo, thank you. Mo niya ako ang kuan anghel. Okay. Okay. So kana nga to ang tawag ining dagan karon. So niabot na og 1 hour and 1 minute. Lami punta kay padayon. Katong mga na late is pwede lang ninyong ikuan, pwede ninyo i-replay ang ato ang gitawag og video para ang mahitabo is sana tawag anang mas makuan mo, mas mabalik ninyo ga lantaw ang tawag ining program niya. Og mapuhon ang makahimo sa kining nga program, kining nga topic to karon is ako anang i-upload dito sa RJ Seno the second TV. Kay para at least samtang nagkuanta, samtang nag-live, samtang nagklase ta, nagihapoy tawag anang nag-premiere. Okay? Okay, Kuya RJ. Yes sir. Maghulat ko sa maong gitawag anang invitation. I-inform lang ko sir mga 2 weeks or 1 week ahead before ang tawag ining larga. Sir J. Espinosa, thank you kayo. Okay. At kay ato am nagisugdan sa pag-ampo at kay tapuson pinagi sa pag-ampo. Kay tanang palihog sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga bidangop kanimo ug ang tanang mga wala bidangop kanimo ilabi na ang mga mason ang itugyan nganha. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Gikan na lamang sa kinatibok ang preso sa TV Apollo sa Catholic Apologies International sa kumakabanan sa LCA ug tanang mga Catholic faithful nga nagpailalom sa pagdumala sa mga kaparian sa Society of Saint Paul sa tanang mga Katoliko nga nagasubaybay nining maong ato ang programa
ako temporaryong manamilit kaninyo ug ugma na pod tawag ining puhon sa RJ Santos Second TV nato ni upload kay magklase man ta ugma pod. Sir Prince, na-add ta na ka. Na-add na ka sa group chat. Na-add na ka. Okay, ako temporary man kayo umiingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong gabi ikinyo kanan. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.